Ayaw eh. Ay, kapin mo sighuwat dere eh. Nihara jud ko kapaabot dere. Ano ta dapat ang babae maghuwat? May naghuwat dere ay haya kung Ay, sila miss. ko. Ay, gwapa. Gwapa sa imong matahawa dere ay. Ikaw, ano siya Makaguba nga. ka lang, makaguba ka lang adlaw ba? Samo kay ka. Salig kay gwapa ka ba? Dapat, gwapa ganit ka. Gwapa sa di mong batasan. Nya magbuot kay ngani akong batasan. Ay pagbuot kay ngani akong batasan, hawa dere. Saan naman tao ng bayan ay? Ikay na Salig unsa. kay gwapa ay. Nang, andiyan ay mong gipaabot di ay. Hala, mangutana. Close ta kay ila ta. Ay na pag pangutana og kinsa kong gihuwat diri wala na kay labot ato pahawa na lang dire. Striktahan ni bayana. Natural mi strikta jud ko kay wa man ta kay wa ko kaila nimo. Nya usa pa sa Dili man na bagay sa imuha day, Di ta gwapa. silingan. Di gwa di bagay sa imuha mag-inistrikta ka ba kay gwapa kay ka. Uy, balayo. Kinsa ba tayo magipaabot? Sa iyong guwat ba? Ay manoy, unsa pagtuo nimo manoy kanang makagusto ko nimo manoy? Papa na ti ka manoy. Pahawa dire kay na ako'y gihuwat. Mani ka. Gamit niya akong lumayan eh. Pachum, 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 Liki, liki ka, liki, liki. So, kabuntis ka? Baho kayo. Ha? Ni sarili lang ako lumay. Gwapo. Woo! Gwapuhan nimo eh. Eh, siyempre naman. Gwapo. Unsay number nimo gwapo? Wow! 3, 2, 1, 1, 1, 0, 0, 5, 7, 8, 8, 8, 9, 9. Nasagunan ako sa kanahon na. Good. Gwapo. Taga-asa ka ko. Ate kadirira, doon sa imuha. Gwapo. Oh. Kay Gwapo ni mo. Ay, naku! Gwapo, single pa ka? Single pa. Patay ni rin pa ha. Ayun, nga ni rin ay. Nagkamana na ko. Ah, Na. Gwapo. Oh. Single man ka no? Oh. Ah, pwede patira. Ay, tira. Kausa lang. Sige, sige. Iwa mo na ni. Adre, adre lang tawa, may makakita na Ah, to. sige, sige. Ah. Sugdan na ako ha. Oo, oo, oo. Ah. Wow. Uy, Hey, ngayon ka lang. ano na baho? Ay, gwapo. Sige. Ay, naman siya. Gwapo? Gwapo? Ay, ako sa imo, gwapo. Ay, agay. Hoy! Mangitag lain ayaw iluga akong bana! Bana ni nako! Ha? Bana, bana nimo? Oh, bana nako. Uyab ko. Buntis ako ni burot nako. Oh, oh, ni burot ako. Ako pud ako Bana nako. Ay, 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 mo pag-away, ay mo pag-away. Kay makaya ra tamong duha. Dunganon talang mo kay puros ko ninyo bana. Dili pwede. Di sa ko nag-una, ako ang una. Siya. Ikaduha. Palayo, palayo, palayo diri mangilog man ka. Ay, ayaw mo pag-away. Intan, please let me now. My teacher, my sis, ay to. Ayaw mo pagduha. Mag-away mo tungkol si kong kagwapo. Kay pareha mo itsura. Mao lagi mo mga laki, abi gwapo mo. Duha inyong asawahon. Sige lang kay dunganon talaga mo makaya ra mong duha. May mauna ang pa na ko mga lawasan. Dili ako. Uy, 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 uy. Ako ani, ako ani. Uy, uy, Ako ani, uy, ako ani, uy, ako ani, ako ani. Hay, kabatig na maabot mo ko Okay diri. ra mo. Okay ra mo. Okay ra mo duha. Love ni layas ng usa. Ha, okay ra ka? Nung nakapa man ka diri, oy. Ha? Tuniha, butilaw ka na ako. Karon butilaw karon. Nung ko anag, mutila ko nimo. Oh. Eh, kalud. Eh, bahala na to kung kakita diri mulakaw ko. Sus, kitstal. Ni sarilo tang akong gahom. Pero gibiyaan ko sa duha.